TV actress Jody Santa Maria mipakitag suporta sa uyab ni ini nga si Cavite Vice Governor Jolo Revilla. Sila ni Mercado may post og hulagway siyang Facebook account diin makita nga mibisita si Jody ni Jolo kauban ang anak ni ini nga si Thirdy ug anak ni Revilla nga si Gabby. Ang maong hulagway gikuha sa wa pagisulod sa operating room ang batanong opisyal para sa pagkuha sa tubo sa walang bahin sa iyang dughan. Si Mercado mi-upload usab og hulagway paghuman sa mong operasyon nga adunay caption nga nagpasalamat sa Ginoo ug sa mga doktor sa Asian Hospital tungod sa successful operation. Si Jolo nakagawas na sa ospital kagahapon adlang Domingo, 8 ka adlaw human aksidente nga naposilan ang kaugalingon. Sa Showbiz Chika, Maris Puyo.